Passenger Terminal 1 andam na sa pagdagsa sa mga pasahero karong umaabot nga adlaw sa mga minatay. Yes, we're already prepared. In fact, karon nagsige na mig monitor kung unsa pay angay nga improve. Si Engineer Ernesto Boltron, Division Manager sa Passenger Terminal 1, nibutyag nga gikatakdang mo triple ang gidaghanon sa mga pasahero sa Pier 1 tungod kay kasamtangang gi-renovate pa ang Passenger Terminals 2 ug 3. Dugang niya nga kung ikumpara sa miaging tuig, adunay mga kausaban karon ang terminal aron maminusan ang tagas nga linya sa terminal fee booths. Sa atong miaging mga kalag-kalag, ang mga pasahero katulo sila mulinya. Mulinya sila dito iglukat sa ticket, sa shipping, din igabot rin sa atong passenger terminal, mulinya sa sila lukat sa ato ang terminal fee. Nga iguman, mulinya sa sila dito sulod para sa security check. So para ma-minimize ang queuing sa atong mga pasahero, giawhag nako ang mga shipping lines nga mopalit sila daan og terminal fee ticket para kung naanay pasahero nga molukad sa ilang ticket sa barko, ila tong i-appeal na. So ang mga pasahero mo dito lagsod sa atong passenger terminal sa ato ang security check sa ato ang mga bagahe. Gidugangan sab ang mga buses nga maoy mohatod sa mga pasahero padung sa mga barko. Duna say mga help desk ug mga gwardya nga modumala sa trapiko gawas sa terminal. Panawagan ni Boltron sa mga pasahero, tawagon ako ang mga pasahero nga moani sila 2 hours before departure sa ilang barko para di sila kanang lisod-lisod nagsuod ba. Katong mga prohibited items nga makadugay nila o makalangan sa security checks nato, so dili na sila angay magdaana para sa safety nilang tanan. Jai Sandoval, Sunstar, Pilipinas.